ni Double D 45 Dodong Bargamento sa iyahan. Dugang report. Radio Kakambana Live report. Tanong pala sa ilang mga katungdanan ang 46 ka mga barangay kapitan sa Dakbayan. So samis na itong Adlang Birnes, pitsa 17 ni bulan sa Dubimri 2023. Nagipahigayon sa Asidso Samis Session Hall ang mas o tiking. Ang 46 ka mga nanumpa ng mga barangay kapitan ang gisuportahan sa Asidso Samis Administration sa nakalabay nga biski election. O mismo si Mayor Indy Uminal ang nagpapanumpa sa bagong napili ng mga barangay kapitan. Sa pagigpulong ni Mayor Indy Uminal atol sa mga kalihukan, matod pa niya na medyo nagol siya o nadismaya paggawas sa resulta sa nakalabay nga BSK election tungkol kay bisan pa man sa ilang palingkamot nga mapaabot ang tinudanay nga serbisyo sa katawhan. Aduna pa may nagpalingla sa mga pasalig sa uban loyo sa ilang palingkamot nga mapaabot ang tinudanay o sinsiro nga serbisyo. Sila nga mga city official o sa probinsya nagkinhanglan o leader nga insaktong partner sa barangay nga ilang masaligan aron sayon mapaabot ang mga programa sa matag barangay. Unang hinaot si Mayor Indy nga kadtong mga nagpasalig nga ilang barugan ang ilang gipasalig sa katawhan. Gidugang pas Mayor nga mapasigarbohon gihapon siya tungod kay bisan walay kwarta midaog gihapon 16-0 ang ilang mga kauban sa politika nga ilang gisuportahan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radio sa simbahan, Double D 45 Dudong Bargaminto, Danag sa Dakbayan.